Pipila ka mga buhing manok ang nangamatay diyang gibiyahe atol sa init nga panahon sa Zamboanga City. Bisan pa man dili dry season, nag-abiso ang pag-asa nga taas nga heat index ang posibleng mabati sa syudad hangtod sa weekend. Aniya ang report. Hello guys. Dito na yung manok guys na na-heat stroke. Gidayon na lang og ihaw ni ini mga residente ang anaa sa 22 ka buok nga mga manok nga baligya human kini nangamatay gumikan matud pa sa sobrang kainit sa panahon sa Zamboanga City adlawng Miyerkules. Matud sa uploader, udtong tutok kuno gibiyahe ang maong mga manok nga pinalit sa iyang kumpare sa usa ka farm sa barangay Pamukutan. Apan diyang gibiyahe na kini og kapin 20 ka kilometro banda sa barangay Kabatangan, nangamatay na kini gituho ang na heat stroke ang maong mga manok. Open man siya sir ang bongbong tapos na siya ato. Pero namatay siya sa kainit. Grabe yung init pero sir, magmotor gali ka. Grabe sakit kayo sa ulo. Matud sa pag-asa Zamboanga City, miabot sa 41.3 ang heat index o ang kainit nga mabati sa usa ka tawo niadtong adlaw. Ang maong temperatura anaa na kini sa extreme caution level nga posibleng magmugna og heat cramps og heat exhaustion nga moresulta sa heat stroke. Ang usage talaga ng heat index natin is for the condition ng sa human health. But for, syempre, yung sa mga hayop natin, even though hindi siya masyadong apektado nitong heat index, mataas pa rin po talaga ang temperatura natin. Exposure sa ganung temperature o may possible na mga health risks na nangyayari. Matud sa pag-asa, ang maong kainit sa panahon sa syudad, posibleng mulungtad pa hangtod weekend. Ngayon po kasi yung southwest monsoon directly na-apektuhan sa may Luzon area, pero dito sa atin medyo partly cloudy to cloudy pa rin po yung kondisyon natin. So inasahan pa rin po natin na tuloy-tuloy po rin po na mainit po tayo until sa weekend. Bisan pa man dili dry season, girekomenda gyapon sa pag-asa nga magpandong, muinom og daghang tubig ug mulikay sa direct exposure sa kainit sa adlaw aron malikay sa heat stroke. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.